Ako nga pasalamatan o ako nga ihatag ang ako nga dako kaayo nga pagpadayag sa ako nga kalipay sa mga nagpasiugdan ni adtong City Palabras nga gihimo dinhi sa sulod sa ato nga Metropolitan Cathedral nga diin ang ato nga mga kaparian nga niya dinhi madistino sila sab ang mipalawom niadtong mga nagkalain-laing mga kasinatian sa atong mga kaigsuunan nga diin ilang gibatbat nga sila mismo nakabatyag kung unsa ang paglaom ug ang paglaom alang kanila usa ka kamatuuran usa ka realidad. Kadto mga sugilanon diha nga gibatbat nila giasoy nila ang ilang kasinatian kung unsa ka maayo ang Dios diha kanila. Ug naa lagi giingon, hope does not disappoint. Ako lang ning gihimo nga sinugdanan dinhi sa atong pagpamalandong tungod kay mabulukon kaayo ug gani makahuluganon kaayo ang sugilanon sa kinabuhi sa atong patron si San Vitalis, San Vidal. Tuguti ko nga musaysay og gamay lang may tungod sa iyang kinabuhi. Kini si San Vitalis sakop ni siya sa usa ka banay nga inila kaha prominente. Ug kini siya nahimong usa ka sundalo diha sa ubos sa pangmando sa emperador. Ug kini siya sa mga panahon ni Emperador Nero. Ug doon na ni siya higala nga ginganlan og Paulinos. Ug kini si Paulinos midapit niya aron mo kuyog pag-adto sa Ravenna gikan sa Milan. Ug tuod man sa pag-abot nila ngadto sa Ravenna nakadungog dayon si Vitalis may tungod nining usa ka Kristiyano nga gilutos gidagmalan tungod kay siya usa ka Kristiyanos. Ug mao nga si Vitalis midali pag-adto aron pag-tan-aw og pag-usisa kung unsa na ang nahitabo ni Orsisinus. Mao ni ang ngalan ni adtong usa ka Kristiyano nga gilutos ug pag-abot niya nagkadugo na. Hilabi na ang pagdagmal nila ngadto kang Orsisinus. Ug si Orsisinus hapit na gyud mo give up sa iyang pagtuo. Apan maayo na lang nga diha si Vitalis ug iyang giingnan si Orsisinus ayaw o give up. Mubo ra kaayo ni ang mga kasakitan dinhi sa kalibutan. Palabiha ang pag-angkon sa kalipay nga way katapusan. Barugi ang imong pagtuo. Ug tinuod si Orsisinus sa pagkadungog niya sa mga pulong ni Vitalis
nakabaton siya igong kaisog ug kalig-on. And he stood up to his faith. Namatay siya. Unya, pagkadungog nining Paulinos mahitungod sa nahitabo, iyang giadto sa Vitalis ug iyang giingnan, naunsagog ka. Kanong imo man ning gibuhat? Nabuang ka? Kibaw mo unsay tubag ni Vitalis? Ningon dayon siya, sultian ti ka, ako usa ka Kristiyano. Ug wa ko mabuang. Akong palabihon ang pagtuman sa Ginoong Dios, sa akong Ginoong Dios. Dili ko makaako sa pagbudhi sa akong Ginoong Dios, ug dili ko makapasidungog sa tao nga bangis ug dautan. I am not mad, but I cannot betray my one God. Ug kay bawo mo unsay nahitabo ni Vitalis, kana bang murag utangan og hook ang iyang mga limbs o gipitad baka to siya, gitorture siya maayo. Tinuod kini si Vitalis pinangga kaayo ni Paulinos apan tungod sa pagdumot ba ni Paulinos sa mga Kristiyanos, iyang gilutos si Vitalis. Ug gani si Vitalis gilubong o gitabunan og daghan kaayong mga bato. Ug busa karon kita nagpanaw ni ining dako kaayo natong debosyon ngadto nining usa ka santos nga martir nga si San Vitalis. Mga kaigsuunan, nining ato bitaw nga panaw karon nining tuig sa yubileo, kita gitawag nga mga pilgrims of hope. Nga diin kita mga magpapanaw nga nagmalaumon. Makaingon baka ta nga katong panaw bitaw ni San Vitalis gikan sa Milan padung sa Ravenna, where he met his martyrdom. Mao baka to ang lanog kaayo nga pagpahinumdum nato nga diha sa ato nga pagtuo ug pagsalig sa Dios, naa ang dako kayong paglaom sa pag-angko nato sa gingharian sa langit, diin atua ang kinabuhi ug kalipay nga way katapusan. Apan mga kaigsuunan, kana bang no naay giingon samtang may kinabuhi may kalisdanan, ano, ingonani man ni siya. Samtang may kinabuhi, may kalisdanan. Kani siya tawhanon yung kaini siya nga panglantaw. Tinuod man ni kinsa manggug kaha nato dinhi ang wa makasugat og mga kalisdanan, mga pagsulay, mga kasakitan, mga pag-antos. Kitang tanan. Ug lakip baka ni diha sa atong pagkatao. Ug lakip gyud ni. Apan duna say lain nga panultihon nga nagkanayon, samtang may kinabuhi pa, may paglaom. Usa may kalainan ani. Ang kalainan ani mao nga tingali dinhi niining una, samtang may kinabuhi, may kalisdanan, may kasakitan,
ug dining ikaduha, samtang may kinabuhi, may paglaom. Kung ato lamang tutukan ang atong pagkatao, pagka makaluluoy sa atong kinabuhi, nining panaw nato, nining walog nga luhaan, valley of tears. Kani na igiingon nga pagkahimugso nato, gikaluhaan na tagkamatayon. Gikaluhaan na tagkamatayon. Mao bitaw nga kini siya makapahinumdum nato. Nga asa magud ni mga pasukad nato ang kining paglaom nga ato karong gisgutan. Kini siya anha ni siya magsukad diha sa pulong pa sa pagduaw ni Nicodemo ngadto kang Jesus. Gawas kun mataw ka pag-usab diha sa tubig ug sa Espiritu Santo, dili ka makabaton og kinabuhi. Nga sa ato pa, kung ang ato lamang nakit-an, mao ang atong pagkatao niining kalibutan, ug wala ta makakita sa atong pagkatao, pag-usab, pinaagi sa atong pagkabinunyagan, we can never come to find hope. Nga sa ato pa di ay, kining atong paglaom karon napasukad tungod kay dako kayong gasa ang gihatag sa Dios dinhi nato nga mao ang atong pagka-binunyagan. Nahimo baya sa ning dakong baligho diha sa ato nga panaw sa atong kinabuhi? Kay ngano man, una sa tanan, dako baya kay taog kana bang mga paagi sa pag-celebrate nato sa atong birthday? Di ba? Kabantay mo, ana. Nga kanang usahay mo, ingon ta nga, uy, birthday day mo, bay? O, birthday lagi, pero paita, way kwarta, way manok, way padugo. Kitang tanan din dili ta makalimod nga nakahibalog yun ta, gano sa ang atong birthday, di ba? Bikin sa man ang wa makahinumdon sa birthday din pataas kamot. Awa gyud lagi kay hinumdon tatanan oy. Pero karon sa paghisgot nato dining may kinabuhi, may paglaom, samtang may kinabuhi, nagisgot ta mahitungod sa atong pagkahimugso, pag-usab dinhi sa simbahan, pinaagi sa atong pagbunyag. Mangutana lang tingali ko. Bi pataas kamot kinsay nakahinumdom sa adlaw siyang pagbunyag dinhi. Uno, dos, Allah. Karon sa ato kahang paghisgot niining paglaom, naa ka, no? Naa ba ka tay gipasukaran ani? Mao bitaw tingali nga, it's easier for us to fall into discouragement, into depression. Why? Because we take for granted the best gift. Kadiin kita nahimugso dinhi niining maong simbahan. Ug mauni ang atong panaw diha sa atong pagpanagsuod tali sa Dios. Ug gani diha sa atong pagkabinunyagan, malipayon kay ta. Kay ngano man? Kay ang Dios mismo miangko nato nga iyang mga anak. Pagkadako sa kalipay, pagkadakong dungog. Kung kita nakaamgo lamang nining dakong gasa nga gihatag sa Dios dinhi nato, nga mao ang sakramento sa bunyag, diin kita nahimugso pag-usab, diin kita giluwas gikan sa mga kamot sa dautan, gikan sa kangit-ngit, sa kamatayon nga dayon tungod sa sala. We are brought to the light. O kita gitagaan ug dako kaayong kahigayunan nga makaangkon sa kabilin nga bunga sa atong pagkabinunyagan nga mao ang gingharian sa langit. Kay numdum lang bitaw ko, niadtong
istorya ni Bishop Midifil, karon Archbishop Midifil Bilyones. Ug nimarka gyud ni sa akong una-una kay natandog sa gyud kay ko sa iyang sugilanon. Tungod kay duna kuno siya amigo dito sa Iloilo nga maayo pagkabutang o giimbitar siya pagadto sa maong balay sa iyang amigo. Ug pagsulod niya, na-impress kay siya kay ngano man diya sa sala dunay dako kaayong altar. Ug niingon kuno dayon tong iyang amigo, Bishop, this is the center of our home. This is where the family gathers. Ipay kay si Bishop. Dangtan og mga 2 ka tuig baka to. Gidapit na pag-usab si Bishop Midifil pag-adto niadtong balay sa iyang amigo. Ug nasyak si Bishop Midifil kay ngano man pagsulod niya sa balay, wa na makit-i ang altar. Ang iyang nakit-an, ang kinibitang home theater. Ug ningon kuno dayon ang iyang amigo, Bishop, this is the center of our home. This is where the family gathers. Ug ningon taon si Bishop, asa naman di itong inyong altar nga niya dinhi? Naalang sa namo ibutang sa ilawom sa hagdanan? Muraog, no? Kana bang pagka, no? Kanang ingnon ta shocking. Nga kaha, alang di ay nato, ang atong pagtuo is only a decoration in our life. Ang atong altar is only a decoration in our home. But it doesn't mean anything at all. And this could speak of our life in faith. Nga ang atong pagkabinunyagan, bunga lamang sa ato bitawng convenience. Ang atong pagkabinunyagan, bunga lamang sa compliance. Kay ngano man, maumanin na anda nato, maumanin gisunod nato gikan sa mga katigulangan. Apan diha sa panaw sa atong kinabuhi, di sa atong pagtubo, we put aside our faith, our baptism. Mao bitaw nga, paglaom, kani siya magasukad diha sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Apan kining maong pagtuo, gikinahanglan nga dunay pagsalig. Kay mahimo man tang mutuo, pero way pagsalig. Parehas kuno adtong usa bitaw kahigayon, nga dunay usa ka tawo nga dali pag-adto sa pari ug ni kumpisal ug ningon kuno dayon ang tawo, Padre, bendisyon ko. Kay nakasala ko. O unsa man imong sala? Bag-o pagyukon nakapatay og tawo, Padre. Kay nagkaistoryahanay mi, niya niabot mi, niadtong pag-istorya namo, nangutana ko niya, kung mutuo ba siya Ginoo? Ningon magu siya mutuo siya, Padre. Akong gipatay. Ikaw, Padre, mutuo sa ka. Ingon sa taong pari, kaniadto. Bitaw, no? Mga kaigsuunan, tinuod, kana bitaw mabutang na ta sa usa ka sitwasyon sa maniini. Kung karon mulingi ta pagbalik sa sugilanon sa kinabuhi ni San Vitalis, iyang giangkon ang iyang pagka-Kristiyanos. Wala niya ibalik kung unsa ang risgo nga iyang madawat. Ug iyag yung nadawat ang paglutos, ang pagpatay niya. Apan pung pa niya, I cannot betray my one and only God. O bitaw nga, kanang mataghigayon bitaw nga naay City Palabras, magkahinumdum na sa gyuta sa sugilanon bitaw mahitungod ni Judas.
nga si Judas, no? Niabot diha sa iyang kinabuhi nga mas gipalabi niya bakaha ang kwarta ug iyang gibudhian si Jesus. Ingon ani siya. Og simba ko lang, dili unta kini mahitabo dinhi sa atong kinabuhi. Nga tinuod, naay daghang mga kalisdanan, naay daghan kaayong mga kasakitan na atong masugatan. Apan sa ako, nga nadungog niadtong mga kasinatian, niadtong atong mga kaigsuunan, nga mipadayag sila, nga buhi ug lig-on ang ilang paglaom ug pagsalig ngadto sa Dios. Ug sila nakabatyag ug nakasinati sa gugma ug kaluoy sa Dios diha kanila. Ug kanindot no nga dinhi bitaw atong mabatunan ang kini siyang pagsalig. Mahimo tingali nga we can confess that we believe in God. But sometimes we can ask ourselves, how is our trust in God? Agig pagtapos aning atong pamalandong karon, sugat ko niining sugilanon bitaw, mahitungod ining bantugan kayong tao, nga diin nahimo siyang bantugan tungod kay bulatay ni siya pisi. Bulatay og pisi. Ang iyang ngalan si Charles Blondin. Unya, nadungog yun ni siya pag-ayo. Tungod kay mingon siya, I will cross the Niagara Falls walking on rope from Buffalo, New York to Ontario, Canada. Ug buong palagi ang gilayon ani mga 335 meters. Ayo. Ug tinuod daghay mga tao, mga pulong pa 5,000 nga 6,000 ka mga tao aron pagsaksi meaning kulbahinam kaayo nga buhaton ni Charles Blondin. Ug tinuod ilabang ni Charles Blondin ang Niagara Falls. Nang malampuson siya, ang mga tao pakak. Ug nisamot pa gyud sila kabilib ni Charles Blondin kay paglabang ni Charles Blondin samtang naglakaw siya. Diha niya ng pisi, nag-blindfold siya. Ug nagsulob pa gyud kuno siya medyas, no? That made the whole thing very difficult and dangerous. Apan, nagmalampuson si Charles Blondin. Ug dunay challenge si Charles Blondin ngadto sa mga tao, no? Ningon din siya, mutuo mo na makalabang ko dinhi sa Niagara Falls nga maglakaw ko sa pisi pero magdako og kartilya, wheelbarrow. Unya dunay pasakyo nako sa wheelbarrow. Doon ako na usa ka tao nga murag pung pa niya kana kunong murag, no? Inila tingali to siya, dato. Ingon na siya, yes, I believe that you can do it. Og ningon ko no de Charles Blondin, sige, ikaw sakay sa kartilya. Ang tao niya, di lang ko. Ano? Iyang gi-challenge ang mga tao. Isay mo sakay sa kartilya. Duko kuno ang tanang mga tao. Surprisingly, there was this old woman who came out and said, ako'y mo sakay sa kartilya, kung nidritsog sakay sa kartilya, nilingigan tiguang nga, tiguang babae, no? Mauto nga, si Charles Blondin, kay diha na may nisakay sa kartilya, nilabang sa Niagara Falls. Diha ang kartilya o diha ang tiguang sulod ibabaw ni ining kartilya.
ug na malampuson si Charles Blandon paglabang sa Niagara Falls. Nangutana ding mga tao, kinsa man ang tiguang? Ug ang tiguang na ilhan nga inahan di ay ni Charles Blandon. Kaigsuunan, no? Kana bang, no? Speaking about faith and trust. Kanindot, no? Nga ang ato di ay pagsalig ngadto sa Dios, ato di ay masinati unta every moment of our life. Kung muingon ta nga every moment of our life nga makaingon sabta, samtang may kinabuhi, may paglaom. Mayong piyesta ninyong tanandaan.